Muna ang hitsura sa among tabay sa pamaminto. Ako agin nang video naron na icon ba remembrance before and after. Ug tungod sa sponsor mo na ron indot na kayo. Pak. Oh. Abi. Do tanay. Sus. Pwede na diri mo labaw. Oh. Diri mo labas ilawom sa kahoy. Kay landong kayo. Karon initaron kay hapon ng adlaw. Lagi wa naging matuhop tubig ani. Ato taong sod guys. Daghan na po kay tubig kay gabi nagbuntag ang uwan. Grabe nin tabaya way hubas tubig. Upat na ka tuig nga way hubas nin tabaya kay si mag-uwan.